Ay gala, kumusta og maayong buntag Iligan, maayong buntag Mindanao, maayong buntag Pilipinas. Adlaw nga Martes karon, pizza 10 na ni buwan sa Mayo ning tuiga 2022. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kinina usab ang inyong kabrad sa kanginan, Nonoy B. Amo dapit kaniyo may galas papakiguban kanako sud lamang sa usa ka oras kay hangtod lamang kita sa alas 5 ang taknas kabuntagos pagdasig kaniyong tanan sa pagpabangon o sa pagdasig usab sa paghisgot sa mga mahinungdanong butang nga kinahanglan masayod kay alang kini sa kabulahanan sa atong kalag. Unahon na to may galas pagpasalamat ang atong labaw nga makagahom nga gitagaan kita og lain nga kahigayunan, laing adlaw kay matag adlaw mahigala bag-ong kinabuhi na nga iyang gihatag kanato gilugayan pa kita, gitagaan ta og maayong panglawas nga walay mabalatian kay kanaman atong gipangandoy kanunay nga makabaton og maayong panglawas para sa unsa man alang sa paghimo sa mga gimbuhaton nga diin mahimuot ang Dios. Kana ba makakuha tag pabor ngadto niya ba, no? So ato siyang gipasalamatan niya na og gitagaan ta og maayong dagan sa panahon kay ang kahimtang sa dagan sa panahon walay nasigpatan nga low pressure area, walay nasigpatan nga bagyo sa sulod og gawas sa Philippine Area of Responsibility. Bugtong Intertropical Convergence Zone nga makaapektar sa Mindanao o ubang bahin sa atong nasod nga matag hapon dunay masinati nga madag-umon nga kalangitan inubanan sa mga pagulan-ulan. So muna may gala ang epekto sa gitawag og Intertropical Convergence Zone. So kumusta mo tanan? Hinaot ka namo sa may pagbangon, may pagpanikay-sikay ninintak nas kamuntagon sayo kay merang kada karong butaga si Ma'am Brenda Bernal Landero. Ni congrats sa iyang anak kinsa nakapasar sa bar exam ni atong okay karon tuiga. So to God be the glory, answered prayer. Suma pa niya, thank you dear Lord, iyang gipasalamatan nato labaw nga makagaw ana gyud no kay tanan natong tanan nga maangko nato ning kalibutan ato man gipangayo sa Ginoo. So ato pang ibalik ngadto niya. Kinahanglan nga magtamon kita mahigalag kanang ato nakatunan di asbala ang kasulatan nga kunon sa may aton angkon atong ibalik ang dungo ug himaya ngadto sa atong labaw nga makagam. Dili nato ang kunon kay iyahana kay ato nang gipangayo para sa iyahang kahimayaan. Kay gihimo ta mahigala din sa kalibutan, gihimo ta mahigala sa Dios, dili man tungod sa atong kaugalingong kabubuton kundi iyang kabubuton. So ibalik ngadto niya. Mo na ato mahigalang nakatunan sa sige nato mahigala og basa-basa siyang pulong tungod kay ang iyang pulong mahinungdanon man. Kana kung giingon nga langit ug ang yuta mahanaw pero ang iyang pulong mulungtad hangtod sa kahangturan. Mabitaw na nga ang tao mahigala nga makasabot mahigala sa doktrina sa kaluwasan nga giwali ni Kristo kay mao man gyud na. Ang sinugdanan mahigala kinahanglan nga ang tao makasabot sa doktrina sa kaluwasan. Nabay gitukod si Kristo? Naa. Unsa may ang gitukod? Doktrina sa kaluwasan. Di ba? Mao man gyud na. Dili na siya mahigala literal nga relihiyon nga gitukod ni Kristo. Kay kumingon tag literal nga relihiyon, kay bawo ka ba nga kung ikaw mawa ning kalibutan asa mo paingon ang imong kalag. Kay ang mga tao may galang nahisakop nini, ang mga tao nga nidawat may gala sa tanyag ni Kristo, makasiguro gayod kay ang promise sa Ginoo tinud-anay, dili may gala atik-atik. So mo na itong paghisgutan karong butaga, ato nang giuluhan may gala og the Church of Jesus. Di ba? Atong mabasa, atong text may gala atong kutloon sa Matthew chapter 16 verse number 18. Kay kini kadaghanan nga gigamit kini nga bersikulo nga giangkon sa tao. Mo lagi na nga kung moangkon ta mahigala kana bang moangkon ta nga tinuod gyud nga para nato. Pero kini siya iya gini mahigala kang Hesus. Naa man gid sa gitukod tinuod o unsa na yang gitukod, literal ba na o spiritual. So ang text nato karubutaga atong basahon, Matthew chapter 16 verse number 18. And I say also unto thee that thou art Peter, and upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it. Munay gipamulong mahigala ni Hesus Kristo.
ngadto sa iyang mga tinunan, bisan ngadto kang Pedro kinsa nakatubag siyang pangutana, kinsa man day ako. Di ba? Nakatubag siya sa iyang pangutana. Sama sa atong nahibaluan nga si Jesus mibalik sa langit, kapatan kaadlaw human sa iya ang pagkabanhaw. Kay nalatid manginas bala ang kasulatan, apan ang iyang buhat sa pagluwas sa mga tao bag-o pa lang nagsugod nining panahon na iya ang gipili ang mga apostoles nga gamiton sa pagtukod sa iyang church, o sa wala madugay human sa iyang pag-abot sa langit, iya ang gipadala ang balang espiritu ngadto kanila nga nahimo ng Kristiyanon aron sa pagtabang ngadto kanila. So mao gihapon kita. Mao gihapon na mga kaigsunan sa mga makasabot sa doktrinas kaluwasan o mudawat mahigala nga ang bugtong paagi di ay sa kinabuhing dayon mao mas Kristo. Ang mga buhat kapitulo 2 nagsulti mahigala sa Acts chapter 2 nagsulti sa sinugdanan sa church niadtong adlaw 3,000 ang nabaptismuhan. Nahimo silang mga miyembro sa church ni Jesus. Ang church bago pa lang nagsugod, apan sulod sa katluan katuig, ang gospel, ang may balita, nasangyaw na sa tanang buhat sa yuta. Wala gyud makapangulipas ana kay bisan kita may gala, bisag wala ta, dili ta makadungog sa pulong sa Ginoo, pero napadayag na nga aduna gayoy naglalang sa mga butang dinis kalibutan. Iniglingi pa lang nimo, inig lakaw pa lang nimo, inig tubo, inig pamalandong pa lang nimo sa usa ka kahoy, ngano nga nitubo na siya, di ba? Ngano nga naginawa ta, ngano sa hangin nga di makita, di ba? Naagyoy naglalang. Makaigsunan ato makita din sa Colossians chapter 1 verse number 23, nagkanayon din mo nang giingon nga if ye continue in the faith, grounded and settled, and be not moved away from hope of the gospel, which ye have heard, nadungog, and which was preached to every creature, which is under heaven, whereof I, Paul, am made a minister. Muna may galang giingon sa Colossians chapter 1 verse number 23. Kung kamo magpadayon dias pagtuo. Pagtuo ha? Nga gipasukad o gipalig-on o dili matarog gikan sa paglaom sa maayong balita. Nga inyong nadungog o nga gisangyaw ngadto sa matag minugna nga anaa ilalom sa yuta. Kinsa man ang ilalom sa yuta, di ba kining kalibutan, naata din nagpuyo karon. So angay nga suginlan, nga diin ako si Pablo, gihimong usa ka alagad. Kay siya man ang nagminister, nagsangyaw sa maayong balita sa mga hintil. Di ba? Kinahanglan nato na masabtan may galag, unsay gisangyaw ni Pablo? Ang maayong balita. Unsa ang maayong balita? Nga katong kamatayon ni Kristo sa krus. Ang iyang pagpagas siyang hamiling dugo, importante kayo. Nga mao na ang pagtuo, diha nagsukad ang atong pagtuo, nga atong gidawat kanang maayong balita. Asa nato dawaton? Diha sa atong kasing-kasing, atong itukod diha sa atong kasing-kasing. Mo bitaw na nga duna gyud tay sandigan. Sa atong pagtuo na atay sandigan. Nga mao si Kristo, dili nang pagtuo nga ingon nila nga pagtuo lang, dili na mo'y makaluwas, may gala ka ng pagtuo nga makahatag og kaluwasan. Muna may gala nga pagtuo, di ba? Si John, ang Baptist, si John the Baptist, si Jesus o mga apostoles nagsangyaw sa pag-abot sa gingharian. Gingharian meaning kaluwasan, di ba? Niabot may galang gingharian. Kay nga naman kato nga matay may galang nga mga propita, wala tong midiretso og langit. Katong giingon ni Kristo nga karon dayon katong nagbitay sa krus. Katong dihay tapad niya nga gilansang pod sa krus nga niingon nga Ginoo, kung naa ka sa imong gingharian, hinumdumi ako,
Di ba? Unsay tubag ni Kristo. Karon dayon, kuyog kanako sa paraiso. Kaya ang tanan nga matay niya itong mga panahon na dito sa paradise. Bisan si Lazaro. Pero pag human nga nabanhaw si Kristo sa diyang ni saka sa langit, gidala niya ang tanan. O munang karon ang mga matay diretso sa langit. So ingon na mga kaigsunan. So mo na ang giingon diha nga nagwali si Kristo mismo, si John the Baptist, ang mga apostoles, nagsangyaw sa pag-abot sa gingharian. Ato na mabasa may gala sa Matthew. Kung natong tanahon, Matthew chapter 3, verse number 2. So ato masayran din kanang gipasabot may gala sa Matthew 16:18 na ay gitukod si Kristo, pero dili siya literal nga relihiyon, kundili sa espirituhanong kahimtang gitukod diha sa matag kasing-kasing kinsa nakasabot sa doktrina sa kaluwasan. Mao man ang gisangya o may balita, mao man may balita. Doktrina sa kaluwasan. Kay unsa may maayong balita may gala kon unsa may maayong balita alang kanato nga gisangyawan ta og maayong balita, pero unsa man gyud ang maayong balita nga aron kita masayod para sa atong kalagman na, dili man na para sa ato ang unod nun nga kahimtang, di ba? Matthew chapter 3 verse number 2, and seeing repent ye, for the kingdom of heaven is at hand. Si Kristo may galang nagsulti, pag hinulsol ka mo, kaya ang gingharian sa langit haduol na. Haduol na tungod kay siya man mismo ang kinabuhing dayon. Si Kristo man. Sa Matthew chapter 4, kanang pag hinulsol, dili na hinulsol ka kay nakapangawat ka, hinulsol ka kay nakapatay ka, kana siya nga hinulsol, pwede na. Pero kini nga hinulsol may gala kon ato ning ayuhon may galas pagpamalandong, unta ba muliso may galang ato mga panghunahuna o ato mga pagbati, ngadto niya. Diba? Ngadto niya ba? Nga hinulsol nga mabag-o ang ato ang panghunahuna sa mga gituhoan nato nga dili day mao, nga dili day makahatag mahigalag tinud-anay nga paglaom. Kay unsa may paglaom di ay, unsa may butang atong gilauman, kinabuhing dayon. Kinsa may tao nga wala nangandoy kinabuhing dayon. Kinsay tao kumingon ka tingali nga awa man ko nangandoy kinabuhing dayon, kay depende na sa Ginoo asa ko ibutang. Karon tingali nga wa pa kay gihambin nga bisan unsa nga balatian, kay mao man na may gala kanang dili man mohimo ginulsol ang tao basta lig-on pa ang panglawas. Dili na mo hinulsol, anha ra na may gala makahinulsol sa dihang doon na gipangbati. Di ba kanang di ba sa panahon sa pagkabatanon nga lig-on pa ang panglawas, grabig abuso may gala sa lawas. Pero sa pag-edad na nga diha na mo epekto may gala ang ipanghimo sa pagkabatanon, moingon dayon kung balikon pa lang sa Ginoo ang akong kinabuhi kanang balik sa pagkabatanon, ako yung usbon ang ako ang gawi. Katong sa batanon pa, wag gina nimo mahinumdumi, wag gina nimo mahunahunai. Ngano man na? Tungod kay lami man gud atong unodnon nga kahimtang. Atong pasagdan ba? So muna diha na ta makahinulsol may gala sa mga medyo ni edad na, mitongtong na may galas pangidaron nga di na gyud malikayan. Inig abot may gala inig tungtong og sa pangidarog 40. Di na nimo bation may gala ang di na kay kakabasa sa mga pulong, di na kay kakaklaro sa mga litra, pero sa batanon pa, grabe. Bisag bilar, maligo. Ana man na. Kay nga naman, wala pa man na nila masinati. Mawitaw na nga, ang tambag mahigalas mga medyo naana sa tigulang-tigulang, ingno na to, tigulang-tigulang, o mga tigulang gyud, di ba mo tambag sila? Dili na tungod kay perfecto sila. Tungod na kay ilang na experience. Unya di sila gusto nga ang naagian nila maagian pud nimo. Mo nang naa nga sagara sa mga ginikanan muhatag og pahimangno ngadto sila mga anak. Ngano man na?
Dili na kay perpekto na silang ginikanan, kundi experience na nila. Di ba? Mao gihapon kita. Kung kita may gala mo, tungtong na po diyan na makaingon po tayo, sakto gid itong giingon ni Lolo. Sakto gitong giingon ni Mama, ni Papa kaniadto. Kaya ako makaingon man gyud nga sakto gyud kay kami kaniadto kon mag-umaman mi. Pag uli gikan sa umahan, di gyud mi pa himuon og pagpanghugas diha sa tiil or unsa ba kay o pagkaligo kung gikan may gala sa uma. Kay nabuhat og init ana. Kung dunay abog may galas tiil o unsa ba, trapuhan ra. Inana mga kaigsunan ngano man makapas mo sa kusog. Ang epekto niya na dili kay diha kun dili ngadto na sa pagtungtong nimo sa pangindaron nga din luya na ang resistensya, didto na ang epekto. Ngano man na nga doon na may mga tao nga niabot og usa ka gatos. Giunsa man na nila. Karon nga panahon na, kung dunay usa ka gatos ka tawo o dunay ni edad og 90 kapin nga lagsik yapon ang panglawas, pangunta na kung unsa iyang sekreto. Kung unsa iyang gihimo panahon sa pagkabataan, di ba grabe na og matngon. No? Dili mapasagaron o unsay mga gikaon na nagkaon ba ng kanunay karne? Di ba wala pud? Ingon na ba? So mo ni dinhi sa Matthew chapter 17. Chapter 17. Sa Matthew chapter 4 verse number 17. Gikan niadto nga panahon si Jesus misugod sa pagwali og pag-ingon. Sa Matthew. Tayo pa kaliot. Nara. From that time, Jesus began to preach and to say, repent. Maghinulsol. Kining paghinulsol din importante kayo ni. Dili ni hamay-hamay nga paghinulsol. Sama rago na sa pagtuo. Nga ang uban may gala, ilalang kalamsangan ba? Ilalang giingon nga, gisaway nila nga, kanang inyo, pagtuo lang. Dili manguna pagtuo lang. Kay kanang pagtuo, dili na nga pagtuo nga sa atong kaugalingon. Kana nga pagtuo na sandig diha sa kang Kristo. Mo nang naa. Mo nang ingon dinhi si Kristo gikan niadto nga panahon si Hesus misugod sa pagwali og sa pag-ingon. Paghinulsol kay ang gingharian sa langit haduol na. Haduol na tungod kay siya man na ang kinabuhing dayon. Kung ato na tumaygala ang Matthew chapter 10 verse number 7. So dinhi ato lang gikutlo dinhi maygala kun unsa ba gyud nang gitukod ni Kristo? Relihiyon ba nang literal? Dili na siya relihiyon. Naay gitukod si Kristo nga iyang gipihiyal, iyang gitugyan ngadto siya mga apostoles aron isangyaw ang doktrina may galas kaluwasan nga gikinahanglan masabtan. Mo na iyang gitukod dili sa literal nga pagkatukod, espiritual nga pagkatukod kay diha man kasing-kasing. Hinulsol ba? Pag hinulsol. Kanang pag hinulsol unta, kanang mausab ang atong mga pananaw, mausab ang ato ang mga pangunahuna nga ay mao di ani no? Mao din ang doktrina sa kaluwasan kay mo ni ang mahinungdanon. Gikan sa mga Hudiyo o ngadto sa mga Hintil. Parihas, patas may gala og tanyag si Kristo. Wala na'y labaw. Wala gipalabi nga moingon nga labaw ni sila kay mga Hudiyo. Kuana kanang unsa ba? Ato ikasulti may gala. Dili na, patas na. Sa Matthew chapter 10 verse number 7 ingon dinhi, and as ye go preach saying the kingdom of heaven is at hand. Gibalik-balik yun ni Kristo og sulti. Og samtang kamo mangadto pagwali. Unsa iyang giwali? Nga nagaingon ang gingharian sa langit haduol na. Ang gingharian sa langit haduol na. Tungod kay ang kaluwasan may gala duol ra gyud. Kay pinagi may galas paglitok sa atong baba og tuhuan sa atong kasing-kasing si Ginoong Hesus Kristo mo'y bugtong manluluwas nan.
Mao na giingon, ang gingharian sa langit haduol na. Haduol gyud kayo. Kay pila ra man kana kadangaw may galang distansya ang kaluwasan. Munang paghinulsol. Sa pagkatinuod si Hesus miingon nga kini moabot sa dili pa mamatay ang mga disipulo nga iyang gitudluan. Moabot. Na sa Marcos Kapitulo 9. Kung ato-atoon may gala. Mark chapter 9 verse number 1. Si Kristo may gala ang nagsulti. Ingon din may gala sa pulong sa Ginoo. Tempahan na 911 manon. Okay. And he said unto them, siya nagsulti ngadto kanila, verily I say unto you, that there be some of them that stand here, which shall not taste of death. Dili gyud makatilaw may galas kamatayon. Till they have seen the kingdom of God come with power. Og siya miingon ngadto kanila, sa pagkatinuod ako mag-ingon nga na kaninyo nga adunay pipila kanila nga nagtindog dinhi nga dili makatilaw sa kamatayon. Unsay bot pasabot nga nagtindog? Nagbarog, nagtindog sa doktrina nga gitudlo ni Kristo. Nibarog ba? Nga pwede kang makiglalis, pinagi ani nga pagbarog nimo sa doktrina sa kaluwasan, sama kang Apostol Pablo nga siya tiglotos may gala sa mga Kristohanon, pero sadyang nakumbinser siya nga ang iyang gihuptan di ay nga pagtulunan walay pulos. So iyang gisalikway, iyang gibiyaan, iyang pagkaparisiyo og misunod diha ni Kristo. Morning niya, nagbarog. Pipila kanila nga nagtindog dinhi nga dili makatilaw sa kamatayon. Hangtod sila makakita sa gingharian sa Dios nga moabot uban sa gahom. Og sa mga buhat, ang gingharian miabot gyud. Di ba? Importante nga makakaton kita kutob sa atong mahimo mahitungod sa church. Gisugdan kini ni Hesus og mihatag og mga instruksyon nga walay tao nga makausab niini. Kay ngano man, iya na nang pahimangno. Iya bitong giingon nga magmatngon kamo kay moabot ang panahon nga adunay mutungha. Mutungha nga magdala sa kungalan nga magpaka-Kristo pod aron linglahon ang mga tao. Aron mulingla kaninyo. Si Kristo biya nagpasidanan niya na. Pero karon unsa may resulta? Di ba na daghang mga nitungha nga mga nagkalain-laing grupo nga muingon may gala moangkon nga sila gyud ang tinuod nga relihiyon kay gitukod gyud gikan sa Jerusalem. Pero unsa bay doktrina nga ila ang gidala, nga ilang gisangyaw, lahi magdoktrina may gala kay di man pareha sa giwali sa mga disciples ni Kristo. Mo namang may gala nga makita nato kining giingon dinhi sa Galatians chapter 1. Kita nato dinhi. Unsay giingon may galas pulong sa Ginoo. But though we or an angel from heaven preach my another gospel. Dunay apan bisan pa kami o usa ka anghel gikan sa langit muwali og bisan unsa nga lahi nga maayong balita. Lahi. Di ba dunay nagkalain-lain nga maayong balita? Maayong balita na para nila pero dili gikan kang Kristo. Di ba? Maayong balita nga na kaninyo kay sa amo nang gikawali nga na kaninyo. Tugoti siya nga matinunglo. Tinunglo di na. Ang mga tao may gala nga muwali nga moingon nga dangop mo diri sa among relihiyon kay mo ni ang tinuod nga gitukod gikan sa Jerusalem. Pero ang ilaang pagwali sa maayong balita lahi sa giwali ni Kristo, lahi sa giwali sa mga apostoles, lahi sa giwali ni Apostol Pablo, dili ta mo tuo na. Kay matinunglo man din na. Di ba? Dili ta mo tuo. Muna nga kung naay mga magwali moingon nga si Kristo wala na banhaw, si Kristo dili Ginoo, kana lahi gyud na nga wali.
Lahi na nga maayong balita. Di ba mo na giingon dinhi? Gipasidan-an may gala mga Kristohanon nga moabot na sa verse number 9. Danawa karon. Unsa resulta? Di ba kadaghanan may gala makiglalis, makigdebate pagayod. Nga pamatud-an nila pinasubay sa Biblia, kay pinasubay po sa Biblia God. Mawala-wala may galang mga tao. Lipat-lipat na siya. Sila may galang nga nagsulti ana. Kanang na ba silang kinasingkasing? Wala. Tungod kay ang ilang pagtulunan, ang ilang mga pagtulunan, may kutlo, may galag Biblia, base sa tradisyon sa relihiyon nga ilang gihuptan. Kini may gala, dili ni base sa tradisyon, kundili mao ni ang gisulti sa pulong sino sa verse number 9. As we said before, so say I now again, if any man preach any other gospel unto you, than that ye have received, let him be accursed. Kapilagi balik kaduha, di ba? Mahimo matinunglo. Mahimo din matinunglo. Ingon may galang verse number 9. Na din sama sa among giingon kaniadto, sa ingon, magsulti ako karon pag-usab kon si bisan kinsang tao magwali og bisan unsa nga lahi nga maayong balita. Ngana kaninyo, kay sa inyo nga nadawat, tugote siya nga matinunglo. Matinunglo di ay. So muna, angayan may galang matngunan, bisan pas mga leader sa mga nagkalalayang kasimbahanan, kung magwali mo lahi ang maayong pagtulunan nga inyong giwali, mahimo mo matinunglo. Tanawa ra God. Kung ang inyo ang basihanan sa kaluwasan, dili iyahan ni Kristo, kana bang wala gitoko sa kasing-kasing, kana moingon may gala nga ang doktrina sa kaluwasan, unsa man inyong baruganan, may tungod sa doktrina sa kaluwasan, moingon gani nga, kanang 7 ka sakramento. Kung 7 ka sakramento, dili na mo'y gitudlo ni Kristo. So lahi na siya nga maayong balita. Tugutan na siya nga matinunglo. Mo na giingon may galas pulong sa Ginoo. Dili kita maoy nagsulti niya na kung dili gitudlo na sa pulong sa Ginoo. Kung miingon nga ang manluluwas kadturang mosulod sa among relihiyon, mahimo nang matinunglo tungod kay dili man na maoy gospel nga giingon ni Kristo, dili na maoy giwali ni Kristo, dili na maoy gipreach ni Kristo. Sa 2 John, ato makita diri may gala. 2 John chapter 9, tayo pakadiot. Diday. Kay one chapter maning 2 John. Verse number 9. Nagkanayon. Whosoever transgresseth and abideth not in the doctrine of Christ. Doctrine ha? Nanggisgot ni may galag doktrina ni Kristo, hath not God. Dili iya sa Dios. Kung ingon din si bisan kinsa nga nagalapas og wala nagapabilin diha sa pagtulunan ni Kristo. Unsa iyang pagtulunan? Doktrina may galas kaluwasan. Pagtulunan kabahin sa kaluwasan nga siya si Kristo ang kinabuhing dayon. Wala nakabaton sa Dios. Siya nga nagapabilin diha sa pagtulunan ni Kristo, siya nakabaton sa Amahan ug sa Anak. Kung ikaw may gala nga moingon nga ang Dios mao ang Amahan, ang Anak dili po Dios, lahi na siya nga maayong balita. Muni angay nga may gala, angay na nga ingon ang pulong sa Ginoo, matinunglo ka na. Matinunglo. Sa verse number 10, ingon diri may gala. If there come any unto you and bring not this doctrine. Klaro kayo may gala, kung adunay si bisan kinsa nga moana kaninyo ug wala nagdala niini nga pagtulunan, ayaw pagdawat kaniya. Ngadto sa inyong balay, dili man gani padawat may gala, ni panghinaoti siya nga palampason sa Dios. Palampuson sa Dios. Tuguti siya. Neither bid him Godspeed. Mo nang na may gala nga kuyaw di kayo. Kuyaw kayo may gala nga ang mga leader
nga magsangyaw may gala og lahi nga pagtulunan, lahi may gala nga doktrina gani pagtulunan sa kaluwasan nga dili iyan ni Kristo, matinunglo di ay. So kuyaw kayo. Sa mga leader, angay magmatngon. Kung unsa ba inyong giwali? Ang unsa ba inyong gitudlo sa mga tao? Inyong mga sakop. Doktrina ba nga iyan ni Kristo? Kay kung lahi, mahimo nga matinunglo. Ingon na may gala. Di ba? Sa verse number 11, ingon din for he that abideth him, God speed in partaker of his evil deeds. Kay siya nga nagapanghinaot kaniya, nga palampuson sa Dios, umaambit sa iyang dautan nga mga buhat. Napo diha may galagi, makita po nato sa Book of Revelation. Revelation, kining Revelation, pagpadayag, tungod ka iyang gireveal ang tanang mga propita o mga gisulti sa apostoles. Mo nang pagpadayag o pinadayag, gipakita diha o unsabay mga pagtulunan may gala nga mga sayop, gipakita diha, gipadayag diha sa verse number Revelation chapter 22 verse number 18. Ari ta may gala. Ang giingon may gala sa pulong sa Ginoo, for I testify unto every man that heareth the words of the prophecy of this book. If any man shall add unto these things, God shall add unto him the plagues that are written in this book. Kuyaw kayo mahigala di icon ang tao magpuno-puno o magbuot-buot mahigala sa pag-testify. Ingon din kaklaro kaya na. Kaya ako nagpamatuod ngadto sa matag tao nga nagapakadugang o nagapakadungog sa mga pulong sa propesya niini nga basahon kung adunay tao nga mudugang ngadto niining mga butanga ang Dios. Mudugang ngadto kaniya sa mga hampak nga nahisulat dinhi niini nga basahon. Tanaw mga kaigsunan, tingali dunay matag usa karon nga naminaw nga nakasinati may galag hampak magini sa Dios. Kay ngano man naghambin may galag balatian nga wala gyud kaayuhan bisag daghag kwarta, pero dili manumbaling may gala ang unsa ba ang mga tambal bisan sa kamahal sa mga tambal gipalit, pero di man gyud maayo kung balatian ngano man mo na yan ha, basin og hampak na basin og nagadugang ka sa pulong sa Ginoo or nagabuot-buot ka sa pulong sa Ginoo, nagpasipala ka, murag lisod ra ba kayo na kana magpasipala may gala og naon sa karon, uy kanang maglisod man ko ginawa dayon mutukar ni siya sa panahon nga kwan o ana ba basig hampak na. Mo na makaigsunan nga kitang tanan makasinati man gyud og physical nga kanang kadaot na may mga pagbati nga dili mayo kanang hilantan ta ana, di ba naay mga panahon ingon ana. Pero unta dili bunga may gala sa hampak sa Dios, kay kung tingalig hampak na sa Dios delikado kayo. Mo no, God shall add unto him the plagues o hampak that are written in this book. Kuyaw kay katong mga nagdugang, kuyaw kay katong mga nagwali og lahi nga pagtulunan nga dili iya kang Kristo. Delikado day na kay mahimo mang matinunglo. And if any man shall take away from the words of the book of this prophecy, God shall take away his part out of the book of life and out of the holy city and from the things which are written in this book. Muna may gala ang pagpadayag sa pulong sa Ginoo. Muna inana may gala ka delikado. Kita may gala kay wa kay ta mohatag og bili nini ba wana to tagay og dakong bili ang pulong sa Ginoo nga ato dayon gisalikway, ato dayon gibebiay, ato dayon gikalamsangan. O kung adunay tao nga mokuha gikan sa pulong sa basahon niini nga propesya, ang Dios mokuha sa iyang bahin gikan sa basahon sa kinabuhi o gikan
sa balaan nga syudad o gikan sa mga butangan na sulat niini nga basahon. Pananglitan, kon moingon ta atong hingusgan atong makiglalis ta nga mabasa, mukot po ta og bersikulo nga moingon nga ang Dios mo'y nagsugo oy nga maghimo ta og larawan. Di ba? Ang Dios mo'y nagsugo. Mubasa pog bersikulo. Pero ang iyang pagsabot sa bersikulo, base sa iyang kaugalingong pagpanabot, wala niya pangayua ang pagpanabot sa balaang espiritu nga unta malamdagan siya. Base og usa lang ka bersikulo ba dili mo'y context. Mahimong mogawas siya sa context kay ipahaom sa relihiyon nga iyang gihuptan. Ingon ana ra may kadaghanan. Sige kung makadungog may galag debate, lahi man gyud ang ilahang panglantaw. Lahi ang ilang interpretasyon. Napo sila kagulingong pag-interpret para lang mudaog may galas debate, dili man gyud ta inana may gala kay pagpasigarbo man na. Delikado na. Usa na ka delikado nga buhat tungod kay mahimong tinunglo may galang tao. Kung matun-an nato kung unsa ang kahimtangan sa gisugdan ni Hesus, mahibaluan nato kung unsa ang atong kahimtangan karon, di ba? Human gisugdan ni Hesus ang church, ang mga tao nagsugod usab sa uban. Mao nga kita kinahanglan nga makakat-on sa tanan nga atong mahimo mahitungod sa church ni Hesus. Aron kita makasulti niini og makamatikod nga halos kadaghanan sa mga pagtulun-an karon hinimo og mga tao nga dili iya kang Kristo. Ang mosunod nga mga bersikulo makatabang kanato nga makasabot mahitungod sa giingon nga church ni Hesus og karon ato kini pagatun-an ingon mahigala atong balikan ang atong text. Okay, balikan atong text sa Matthew chapter 16 verse number 18. Dini ha? Unsa gisulti mahigala. And I say also unto thee, og ako nag-ingon usab ngana kanimo nga ikaw mao si Pedro, og sa ibabaw niining dakong bato ako motukod sa akong church, og ang mga ganghaan sa impierno dili mo daog batok niini. Ngano naghiskot man og ganghaan sa impierno? Nga kung literal na nga relihiyon, naabay relihiyon nga mopasalig, nga makapugong, or moingon mopasalig nga ang mga membro niini nga relihiyon dili gayud may impierno. Naaba. Tanawa ra na, klaro kay now. Bisan og ang mga ganghaan sa impierno dili mo daog batok niini. Naabay literal nga relihiyon nga mupasalig nga ang impierno mapildi ani nga relihiyon, naaba. Dini makita nato maigala kinsa ang magtutukod, si Kristo. Dili si Peter. Si Peter gitawag maigala og Peter, gamay nga bato. Kinsa magtutukod dinhi? Nining dako nga bato. Kinsay dakong bato nga ako mutukod? Si Kristo mao ang dakong bato. Kasi si Simon, mituo man siya sa doktrina ni Kristo, doktrina sa kaluwasan, gitawag siya gamay nga bato. Mao nang Peter. From the word Petros, gamay nga bato. Kaya mga Kristohanon, gitawag og gagmay nga bato. Kailang gisaligan, mao man ang dako nga bato nga si Kristo. Kay siya man ang kinabuhing dayon. Kanus amay nagsugod tuig sa pagsugod 33 AD. Edad 33. AD gani after death of Christ. 33. Asa man dapit nga gisugdan sa Jerusalem. Sa buhat 2. Makita na to diya. Sa Efeso. Jerusalem nagsugod ha? Ana, ato ning ayuhon may gala kay mo ni ang kontrobersyal kayo kay gigamit ni kadaghanan giangko ni. Halos tanang relihiyon nag-angko ni ini. Mura pod og tinuod no? Kay sila nag-angkon man. Pero kita dili ta mo angkon
ato lang isulti may galag unsa ang church o kinsa ang nagtukod ug asa gitukod ug unsa nga year nga gitukod. Year 33 AD. Asa gisukod? Asa gisukod? Asa dapit nga gisugdan? Jerusalem. Kinsay ulo? Si Jesus. Mo nang naa. Dili ni literal nga simbahan. Dili literal nga relihiyon. Ephesians chapter 1 verse number 22. And hath put all things under his feet and give him to be the head over all things to the church. Ingon may galang verse number 22. Og mipailalom sa tanang mga butang sa iyang mga tiil. Og mihatag kaniya aron mahimo nga ulo ibabaw sa tanang mga butang ngadto sa church. Kinsay ulo? Si Kristo. Di ba? 23. Which is his body, the fullness of him that filleth all in all. Nga mao ang iyang lawas ang kahupnganan niya nga nagapuno sa tanan diha sa tanan. Organisasyon. Ang matag congregation independent. Ambot pasabot ba nga matag grupo kay namay mabasa nato may gala nga Church of Ephesus, Church of Corinth, ana. So mga grupo na sa Kristohanon nga independente. Dili may gala nga kini nga kung imong tanawon sa kinatibukan murag organisasyon o murag congregation nga independente. Dunay ulo, dunay leader, dunay piniyalan, di ba? Karnero, tigbalantay, mo na gitawag may galag tigbalantay. Nga adunay kaugalingong mga ansyano o mga diakono. Walay headquarter sa yuta. Mo na giingon may gala sa buhat kapitulo 14, pero unsa ba gihimo karon? Headquarters. Asa man gikan may gala sila magwali, gikan sa punuan. Pero kani dinhi asa gikan nga nagwali sila? Diya sa ilang lokal nga kahugpungan, diya sa ilang lokal nga pundok. Unsa gibasihan? Usa lang ka pulong. Di ba? So makita nimo may gala ang kalainan. Makita na to may gala ang kalainan sa tinuod nga grupo nga nagsulti sa kamatuoran, nagsulti sa doktrina ni Kristo, kay ang doktrina ni Kristo mao man gyud ang matuod. Wala gyud makapangulipas ana. Kung naay mo supak ana na ilahar ng tulubagon sa Ginoo, dili naton tulubagon, ilahan na. Sa buhat kapitulo 14 versikulo 23. And when they had ordained them elders in every church and had prayed with fasting, they commended them to the Lord on whom they believed. Unsang gingon may galas pulong sino? O sa diha nga sila nakatudlo na kanila og mga ansyano, mga leader. Diha sa matag church, matag pundok. Kay dili man mahimo may gala nga ang pundok nato sa Jerusalem, dalon po nimong iligan. Nga kon musimba ang taga-iligan, dalon pag Jerusalem. Dili ingon ana. Morning niya. Og nakampo na uban sa pagpuasa, sila mitugyan kanila ngadto sa Ginoo. Sa kangkinsa sila mituo. Ikaw ba mituo? Sa doktrina ni Kristo. Kaya kung kita may gala nituo, apil ta may gala sa lawas. Wala na, dili na kwan ha, dili na literal may gala, spiritual mo guni. Unang Timoteo kapitulo 3 versikulo 2, nagkanayon may gala ang pulong sa Ginoo. Munang maulaw pud ta nga mangangkon may gala nga ang reliyon nga tong gihuptan mao gid ni kanag yung mangusog ta ba mangugat ta nga mao gini ang gitukod, mao gining reliyon kining amo ang gihuptan, mao gining relihiyon na ang
gitugon ni Kristo kay ang sa tinuod lang ang literal nga relihiyon dili na makahimo sa pagluwas sa kalag sa tao. No, kay dili man ang literal nga relihiyon, dili man siya mo'y nagpalansang sa cross. Mo nay kamatuoran. Ang buktong nagpalansang sa cross si Kristo. So ang doktrina o pagtulunan ni Kristo, doktrina sa kaluwasan, mauna may gala ang gitukod ni Kristo. Asa itukod sa kasing-kasing sa matag usa nga motuo ngadto niya. Mo nang ingon dinhi ang usa a bishop then must be blameless. Ang usa kuno ka bishop dili way mansa ba? Dili kinahanglan nga sa lawayon. Dunay usa ka asawa. Asa man kuhaan ng bishop o leaders mga simbahan nga ulitaw? Asa nagikuha? Biblical ba na? Dili. Kaya ang biblical may gala, klaro man gina. A bishop then must be blameless, the husband of one wife, vigilant, sober, of good behavior, given to hospitality, up to teach. Mo nang giingon may galas pulong sa Ginoo. Nan ang usa ka tagdumala, bishop, sa usa ka church, kinahanglan nga dili sa lawayon. Dili sa lawayon, meaning, walay bisyo ba? Bisyo may galag palahupog, sugarol, dili ingon ana may gala ang leader. Dili inana may gala ang piniyalan man eh. Unya bana sa usa ka asawa. Dili mahimo nga daghang asawa ug dili pon mahimo nga ulitaw. Mo na mabinantayon, mabuot, may maayo nga batasan, dili hiwi og batasan, dili murag iring o iro nga kinaiya, nga bisan og sayop mahigala nga sumbong, dili mangita mahigalag mo investigate, diretso lang dayog banghag, diretso lang dayog dumot, ana ba? Dili ingon ana nga kinaiya. Patas ba? Patas. Maabi-abihon, andam sa pagtudlo. Mo na giingon mahigala, hospitality. Given to hospitality. Ingon ana unta mahigala ba? Ang usa ka leader mahigala. Pagsimba, pagampo, paghatag kada semana, pagwali, pag-awit. Muna may gala ang pagsimba. Nganong musimba ta? Muhatag ta may galag pag-awit, maapil ta. Kanang musimba ta, yan, di ta maapil may galag kanta. Nagsimba ka na, wala. Kanang musimba ka, niya, dili ka madasigon, nga maapil may galas kanta, mahimot ang Diyos na, wala. Di ba? Kuana, kitang tanan may gala maka-obserbar, makapamalandong sa itong kagalingon. Dito no, tinuod no, nisimba ba ko, wala ba ko ganahi. Ngano nisimba pa man kagumanday kaganahi? Ang pagsimba may gala, mao ang pag-ampo, madasigon sa pag-ampo, madasigon sa paghatag, kada semana. Madasigon sa pagpaminaw sa giwali. Mo nang ato gani atuon may gala. Ingon ang Acts, Buhat Kapitulo 12, versikulo 12. Ingon din ha, and when he had considered the thing, he came to the house of Mary, the mother of John, whose surname was Mark, where many were gathered together praying. Nagsimba sila aning panahon na. Og sa diha nga siya nakauna-una sa butang, siya miabot sa balay ni Maria, ang inahan ni Juan, kang kansang angga mao si Marcos. John Mark maguna kanang Marcos. John Mark na siya. Kanang gasulat bitaw sa Mark, Book of Mark, mo nang John Mark. Mo nang giingon dinhi. Diin daghan ang nagakatigong pagtingob nga nagaampo. Mo na simba. Makita po nato may gala mo na may gala ang grupo sa Kristohanon mo ni church. Nga nag-adapt o naghupot sa usa ka doktrina sa pagtuo, usa ka Dios o usa ka baptismo. Baptismo sa balaang espiritu. Usara. Unang Korinto
Kapitulo 16, versikulo 2. Nagkanayon may galang pulong sa Ginoo. Ingon din upon the first day of the week, let every one of you lay by him in store, as God hath prospered him, that there be no gathering when I come. Ganha sa unang adlaw sa simana, huna-huna unsa may unang adlaw sa simana? Sa Jewish kalendar, unsang unang adlaw sa simana? Biyernes. Sa ato unsa man ning kalendar natong igamit? Gregorian kalendar. Unsa man ang Gregorian kalendar? Catholic kalendar. Wala itong igamit nga kalendar. Unsa may unang adlaw diha sa simana? Kita ninyo. Nga sa unang adlaw sa simana, kay dinhi sa Biblia, walay gitumbok dinig unang adlaw sa simana, gitudo Lunes, Martes, Miyerkules, wala. Basta giingon lang diha unang adlaw sa simana. Nya sa mga Hudiyong kultura, lahi may ilang kalendar. Bisan gani sa Saudi Arabia kanang unsay tawagan ng Islamic. Ang ilang unang adlaw sa Baduman. Di ba? Muna ilang unang adlaw sa simana. Munang katapusang adlaw, Biyernes, munang ilahang pahulay. Muna diha. Pero giingon din nga na sa unang adlaw sa simana, tugote ang matag usa kaninyo nga magagahin siya diha sa tipiganan, sumala sa pagpauswag sa Dios kaniya, aron nga wala nay mga panagtigom sa diha nga ako moabot. Wala nay panagtigom. Kinahanglan day magtagana. Magtipig. Unsa may tipigon? Buhat kapitulo 20, versikulo 7. Nagkanayon ang pulong sa Ginoo. Buhat kapitulo 20, versikulo 7. Hapit ata matapos. Pita mo man. Sige lang. Ingon din ang pulong sa Ginoo, and they were all amazed and marveled, saying one to another, behold, are not all these which speak Galileans? Og sa unang adlaw sa simana, sa diha nga ang mga tinun-an nagakatigom. Unsa man ang panagtigom, di ba? Nagsimba or nagtapok. Unsa man ilang gihimo? Ampo. Nagakatigom aron sa pagpikas og tinapay. Pagpikas og tinapay, pagpaambit sa pulong sa Ginoo. Si Pablo miwali. So sa ato pa simba gyud. Kaya ang simba may gala na may wali, na may devotional. Simba man na. Di ba? Si Pablo miwali nga to kanila nga anda mo gikan sa pagkaugma og nagpadayon sa iya ang pagpakigpulong hangtod sa tungang gabi. Hilabihan kataas kay ka nga wali may gala. Di ba? Adini mo. Sayop ta. Sa Buhat kapitulo 20 bersikulo 7 di ay. Atos bon. And upon the first day of the week, when the disciples come together to break bread, pika sa tinapay, Paul preached unto them, ready to depart on the morrow, and continued his speech until midnight. Ang iya ang gitason sa pagwali, misangko sa tungang gabi laliman mo na. Diba? Pag-preach may galaan to them. Nisangko hangtod sa tungang gabi. So, taas-taas. Colossians chapter 3, verse number 16. Nagkanayon dire. Ingon ang pulong sa Ginoo, let the word of Christ dwell in you, richly in all wisdom. Unsa kuno may gala? Unsa kuno nga tugutan? Unsay tugutan nato? Ingon may galang pulong. Tugote ang pulong ni Kristo magpuyo diha kaninyo nga madagayaon, diha sa tibuok kaalam. Richly in all wisdom, teaching and admonishing one another in psalms and hymns and spiritual songs, singing with grace in your hearts to the Lord. Ingon ana unta mahigala. Dili kay mosimba ta nga dunay tay kalagot. Tugote ang pulong ni Kristo
magpuyo diha kaninyo nga madagayaon. Nganong mosimba ta, moapil ta mahigalas panagtikom, gikinahanglan gitudlo maguna mahigala sa Dios. Nga kinalantang madasigon kaysa matag simana sa tibok natong trabaho, wala na tay panahon, di ba? Usa lang ka simana may galang ipangayo, usa lang ka adlaw may galang ipangayo sa Ginoo, pero kuhaan pa ginato. Kitang mga tao may gila hilabihan ginato ka kawatan gyud. Ako apil ko ana, hilabihan nato ka kawatan. Nga naman, bisan og oras may galang para sa Ginoo ato pag yung kuhaan. Kawatan na to. Usahay may gala atong igahin ngadto sa pagpangiyawat. May na lang ni, di ko mosimba ron. Sa ato pa nakapangawat sa Dios. May kita musulti may galag mga tao ba nga aka na siya kawatan pero kita po utro pong kawatan. Wala na to kawati may gala ang Dios. Ang ipangayo sa Ginoo panagtigom usa ka adlaw lang sa usa ka semana. Dili ta makahimo may gala sa pag-atindir. Mo-atindir man tuta, pero walay kalipay das kasing-kasing. Muli ta nga walay nahitabo. Wa gani ta mahigala nakasabot sa wali. Wa gani ingon na kadaghanan kay ako pod mao po na kaniadto. Mo nang karon nakakaton na ta og musimba ta, talagi ta og natay dadon gyud. Dili mahimo may gala nga musimba ta nga watay dala may gala. Una tong dadon, Biblia. Sunod, ballpen, notebook. Kaya itong itiknot, unsa ang wali kay inigbasa na to sa pulong sa Ginoo, lahi ang mga pagpanabot nga gihatag sa balang espiritu nga hinato kung kita mo basa. Lahi pod ang giwali sa alagad sa Dios. Alagad sa Dios, piniyalan. Piniyalan ba? Mabitaw na nga, usahay may gala makaingon ta, doon ay mga leader nga mapasagaron, doon ay mga leader nga mangaway may gala sa ilahang mga sakop, nga muangkon may gala nga ilahan ng leader, ilahan ng mga sakop, sila na ilahang tuwad. Hinoon, naa magid sila tinuwaran. Pero dili biya po na ang kuno na may gala tuwa na kay gipiyal rabagina sa tuwa. Ang tagiana mao ang Dios, dili kita. Inana ba, no? Unta mo, hunaan na to na. Okay, ingon din tugote ang pulong ni Kristo, magpuyo. Diha kaninyo, nga madagayaon, diha sa tibuok alam, nga nagatudlo o nagatambag. Sa usa o usa diha sa mga salmo o mga alawiton o espirituhanon nga mga awit, nga nagaawit uban ang grasya diha sa inyo mga kasing-kasing, ngadto sa Ginoo. So munang naa, mga kaigsunan, nga ang ate pahaman to? Okay. Ang pagka-membro may gala, ang pagkasakop may gala katong mituo. Mo na may gala mga sakop ni Kristo. Katong mga mituo, naghinulsol, nagsugid sa pagtuo kang Kristo, unya nagpa-identify pinagi sa pagpabaptismo. Mo nag-ingon may gala sa Buhat Kapitulo 2 kay unsa pa may langayan kung imo nang nasabtan may gala ang doktrina ni Kristo, kung nasabtan nimo ba ang kaluwasan, ang kabubuton sa Dios. Nga kitang tanan makaangkon sa kinabuhing dayon. Kung kita makasabot niya na unsa pa may atong langayan, nganong di man ta magpa-identify nga Kristohanon ta, kung di ta magpa-identify nga Kristohanon ta, mo nag-iingon diha, Then Peter said unto them, Repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ, for the remission of sins, and ye shall receive the gift of the Holy Ghost. Unya si Pedro miingon ngadto kanila pag hinulsol o pagpabaptismo, ang matag usa kaninyo diha sa ngalan ni Hesus Kristo tungod sa kapasayloanan sa mga sala, og kamo makadawat sa gasa sa balaang espiritu. Kay kinsay maghatag kanato pagpanabot nga mamahimot ang anak sa Dios? Ang balaang espiritu. Ang uban pa natong mga ginatun-an nga leksyon, mas bug-os nga naghisgot sa kadaghan nga anaa sa ulahi.
Bisan pa man ini, kinahanglan nga atong sulayan nga makakat-on kutob sa atong mahimo mintras buhi pa kita karon. Sa tibuok kalibutan, karon minilyon ang mga miyembro sa samang church nga gitukod ni Kristo, nga gisugdan ni Hesus. Sila ang iyaang simbahan karon. Kung gusto nimo nga mahibaluan ang dugang bahin sa iyaang church nan, basaha ang kasulatan kay si Kristo mismo nag-ingon sa John. Muna ba nga kung ang gitudlo sa uban nga mingon nga dili basahon ang Biblia kay makabuang, sukwahi na sa gitudlo ni Kristo, di ba? Ato makita ni si Kristo may kila nagsulti kinsa iyang giingnan katong mga tao nga dili matinuhuon nga niya. Unsa iyang gingon, search the scriptures. Unsa man nimo pag-search kung dili nimo basahon ang Biblia? Search the scriptures. Unsa gitudlo may gala sa yawa, dili ta mo basag Bible. Ngano man makabuang na siya. Pero unsa gitudlo ni Kristo? Mo na ba? Dili ta mo sunod may gala sa mga pagpanudlo nga dili yan ni Kristo. Ingon si Kristo, siya nagsulti. Search the scriptures, for in them ye think ye have eternal life. And they are they which testify of me. So siya ang mga kasulatan kay diha kanila kamo nagunahuna nga kamo adunay kinabuhing dayon. Og sila mao sila nga nagpamatuod mahitungod kanako. Kinsang sila ha? Ang iyang pulong nga gisulat may galas balaang kasulatan nga gipamatud-an sa mga propeta o mga apostoles. Tungod kay ang church importante. Kinahanglan natong pangutanon ang atong kaugalingon sa mosunod nga mga pangutana bahin sa bisan unsang religion. Sa gisugdan ba kini ni Hesus? Kanus ang nagsugod? Tuig 33. Sa unsang syudad kini nagsugod? Kinsa ang ulo niini? Kini ba adunay yutan-ong ulo? Nagsimba ba kini sama sa gibuhat sa unang grupo nga mga Kristohanon? Unsaon nato pagkahimong miyembro niini? Gisunod ba nato ang sumbanan sa Biblia alang sa pagkamiyembro? Lang importante nga pangutana, miyembro ka na ba niining grupo ha nga gisugdan ni Hesus? Kay kung dili pa, mintras buhi pa ang tao, pwede pang mahimong miyembro. Dili ni literal nga religion, espirituano ni. Dili ba ka magpa-identify? O dili ba ka gusto magpasakop sa grupo nga mga Kristohanon? Kay kung mugawas ka sa grupong Kristohanon, wala gi paglaom. Walay paglaom. Ang genuine nga Kristohanon ang naghupot may gala og balaod sa pagtuo. Dili may gala kay walay pagkamatarong, walay justification diya sa balaod sa unod. Ang balaod sa unod nagpahibalo lang nga kita makasasala. So unsay atong huptan? Balaod sa pagtuo. Kinsay nagtukod? Kristo. Kinsay nagpamatarong? Nagpakamatarong? Si Kristo. Ingon ana ra may kaigsunan. So wala tayo igong panahon sanglit po sa atong panaguban kay ang tanang mga butang nining kalibutan na doon naman gyoy kinutuban. Unya panahon na po nga kita manamilit. Salamat kayo sa nakig-uban karong buntaga og hinaot nga ang Dios panalangin kanatong tanan sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong ka-isar alagad sa kanginan kabrad Nonoy B magpasalamat ug mingon maayong buntag iligan.